Isaias 42. Ang Ginoo miingon, Ania ang akong alagad nga akong gitabangan, akong pinili o gikahimut-an pag-ayo. Gihatag ko kaniya ang akong espiritu ug hatagan niyang hustisya ang kanasuran. Dili siya mosinggit o motuaw. Dili siya maghimog saba nga pakipulong sa kadalanan. Dili niya balion ang huyang nga bugang, ug dili niya palungon ang nagkaawok nga suga. Ipatuman gayud niya ang hustisya. Dili gayud siya mawad-an og paglaom o maluya, hangtod nga mapatunhay niya ang hustisya dinhi sa kalibutan, ang kapuluan magpaabot sa iyang balaod. Mao kini ang giingon sa Dios, ang Ginoo nga maoy nagbuhat sa kalangitan ug naghikyad niini ug nag-umol sa kalibutan ug sa mga butang nga anaa niini. Siya maoy naghatag og gininhawa sa katawhan o kinabuhi sa tanang binuhat, ug karon siya nag-ingon sa iyang sulugoon. Ako ang Ginoo nagtawag kanimo aron ipatunhay mo ang katarong. Pinaagi kanimo maghimo ako kasabutan uban sa tanang katawhan ug himuon ko ikaw kahayag sa kanasuran aron pagpabukas sa mata sa mga buta ug pagpagawas sa mga binilanggo gikan sa mangit-ngit nga bilangguan. Ako mao si Yahweh ug mao kana ang akong ngalan. Dili ko gayud ihatag kang bisan kinsa ang akong himaya o ang akong dungog ngadto sa malarawan nga Dios. Ang akong gisulti kaniadto nahitabo na karon, o gipahayag ko karon ang bag-ong mga butang bisag wala pa kini mahitabo. Pag-awit og bag-ong awit ngadto sa Ginoo ug dayga siya o kalibutan. Dayga siya o mga sakayanon. Dayga siya tanang binuhat sa kadagatan, pag-awit kamo o kapuluan. Pasinggita sa pagdaig ang kamingawan ug ang mga syudad. Dayga siya mga lumulupyo sa Kedar. Paawita nga malipayon ang malumulupyo sa Sela. Pasinggita sila sa kalipay dito sa tumoy sa kabukiran. Padayga o pahimayaa sa Ginoo sila nga nagpuyo sa layo nga kayutaan. Makig-away ang Ginoo sama sa sundalo, sama sa usa ka bayani nga mamungot pag-ayo. Mimando siya sa pagsulong o nagmadaugon siya batok sa iyang mga kaaway. Ang Dios miingon, Nagpailog ako sulod sa dugayng panahon, nagpakahilom, o gipugan ko ang akong kaugalingon apan karon mo singgit ako sama sa usa ka babae nga nagbati ug nag-abot ang gininhawa. Lumpagon ko ang kabukiran o kabungturan, o palayaon ang mga sagbot o kakahuyan. Himuon kong diserto ang kasubaan o pahubson ang mga linaw. Tultulan ko ang mga buta sa dalan nga wala nila hiagii. Himuon kong kahayag ang ilang kangitngit ug patagon ang gansang-gansangon nga mga dapit nga ilang pagalaktan. Mao kini ang akong mga saad ug tumanon ko gayud kini. Managan o maulawan gayud ang mosalig sa mga Dios ug ang moingon sa tinunaw nga mga larawan, kamo maoy among mga Dios. Ang Ginoo miingon, pamati kamong mga bungol ug tan-aw kamong mga buta. Kinsay ingon kabuta sa akong alagad ug ingon kabungol sa akong sinugo? Daghan kamong nakita apan dili kamo motuman ini, makadungog kamo apan dili kamo mamati. Ang Ginoo matarong, busa gipatigbabaw niya ang iyang mga balaod ug mga pagtulun-an.
Gusto siya nga tumanon sa iyang katawhan ang iyang kasuguan, apan ang iyang katawhan gitulisan o gikawatan. Silang tanan nahulog sa gahong o gitambog diha sa mga bilangguan. Nahimo silang tukbonon nga wala gayoy makaluwas. Inagaw nga walay moingon. Iuli kana. Kinsa kaninyo ang mamati niini og magtagad sukad karon? Kinsay nagtugyan kang Hakob ngadto sa mga mangingilog ug kang Israel ngadto sa matulisan? Dili ba sa Ginoo man kita nakasala ug iya mang balaod ang wala nato tumana? Busa gipahamtang niya kanato ang iyang kasuko ug ang mga makalilisa nga gubat, sama sa kalayo ang iyang kasuko nga misunog kanato, apan wala kita motagam. Napaig kita apan wala kita makakat-on gikan niini.